Bayong hapon ug daghang salamat sa inyong pagsunod Cebu ug katibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong atanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayng hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Ano ipahimangno ang tanang ginikanan labi na kadtong adunay gagmay pang mga anak kay 8 na ang namatay sa tipdas dinhi sa Central Visayas. Gawas sa mga nangamatay padayon usab nga nagsaka ang tipdas gani makapina sa 700 ang nataptan. Subay sa grabe kataas nga kaso sa tipdas, giklaro sa Department of Health nga wala pa ilibkas ang measles outbreak sa tibuok Region 7. Ani ang report. Wa pa libkasa sa Department of Health ang measles outbreak sa Central Visayas gumikan sa padayon nga pagsaka sa kaso sa tipdas. Miabot na sa 779 ang nataptan sa balatian ug 8 na ang kumpirmadong namatay. Sagad sa nataptan og tipdas mga bata. Adunay 1% nga case fatality rate gikan sa nakadiyang disease reporting units. Giawhag gyud gihapon nato ang mga ginikanan nga katong ilang mga anak nga wala gyud na bakunahan or dili kompleto ilang bakuna kontra tipdas kay ato yung pabakunahan. Hilabi na katong mga bata nga pwede na bakunahan no ang sugod 6 months ang sugod sa 6 months. So ang tud sa 59 months nga ato ang kasagaran nga mga vulnerable children for the disease no. Samtang nagpadayon ang paningkamot sa DOH-7 pagpakgang sa nasong balatian. Kini pinagi sa hingusog nga kampanya sa pagpamakuna. Lakip silang gitarget ang mga tinunan sa mga tunghaan sa pagpakigalayon usab sa Department of Education. 20% na nilang naabot ang ilang immunization program. Target sa Health Department nga mapaubos na ang kaso sa measles sa katapusan nining buwana diin posibleng malibkas ang outbreak status. Kay murag pag-start man jud sa March good mostly ang pag-intensify sa immunization. So basically we'll be able to determine kung ang effectivity niya maybe at the middle no of March in which nga daghan na tagmabakunahan mo increase hopefully ang atong trends sa atong cases would also go down. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.